Mga minahal uyamon, John o Janet, aniya ka mo karon dinhi aron paghigpit sa Diyos nga walay pagkabadbad sa inyong atubangan sa simbahan. Nagapasalig ako karon kaninyo sa mga pag-ampo sa atong katilingban aron ang Diyos mububo sa iyang daghan nga panalangin ug butahon kaninyo diha sa pagtuman sa mga kakundanan sa kamundo. Mga Maninoy o Maninay, hagyuon ako sa pagtindog luyo sa kasulod aron pagsaksi sa ilang mga saan. Ug kamo, mga igsuon, hagyuon kamo sa pagtabang kanila, pinagi sa inyong pag-ampo ug sa pagdawat kanila, mga bag-ong inasal diha sa ating katilimbang Kristohan. Ug kamo mga kasulod, John o Janet, hagyuon ko kamo karon sa pagtubag sa tinuoray dining mosunod ng mga pangutana. Janet, diani ba ikaw sa imong kabubuton ang pagbugtos kanunay sa imong kaugalingon diya sa paghigugma o pag-alagad sa imong bayan? Oo, Father. John, diani ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugtos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma o pag-alagad sa imong asawa? Oo, Father. Ang duha. Tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak ang ihatag kaninyo sa Diyos aron mahimong mga maayong Kristiyanos? Oo, Father, ang tumanon. John ug Janet, sanglit buod kamo magbinyo pagbulitay kamo sa inyong tuong kamot o ipahayag ang inyong tuyo at ubangan sa Diyos ug sa iyang simbahan. Shake hands. Janet, kini si John, nga aniya karon dinhi. Dawaton malimo siya nga imong bana, sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia. Oo, Father, ako siyang dawaton. Uyon ka ba nga iyang asawa? Oo, Father, uyon ako. Dawaton mo ba siya nga imong bana? Oo, Father, ako siyang dawaton na akong inuwan. John, kini si Janet, nga aniya karon dinhi, dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Oo, Father. Uyon ka ba nga iyang bana? Oo, Father. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, Father. Dawaton ako siya. Nakasmile pa siya. Palihog sabat ka na. Kamundo. Itugot. Tugot. Ay kusga para ba itong sila? Itugot. Tugot. Ginoo. Ginoo. Na kami. Na kami. Magkahiusa. Magkahiusa. Sa kasing-kasing ugulahon. Sa kasing-kasing uguna-una. Sukad karong adlaw. Sukad karong adlaw. Bisan unsay mahitabo. Bisag unsay mahitabo. Maayo. Maayo. O daotan. Udaotan. Sa kamugaway. Sa kaagugaway. Kapitos. O kapitos. Sa sakit. Sa sakit. O sa maayong panglawas. O sa maayong pangawas. Hangtod. Hangtod. Ang kamatayon. Ang kamatayon. Bulag ka na. Bulag ka na. Minahal namo John ug Janet. Saksi ang langit ug yuta sa inyong kasabukan. Sa ngalan sa katawhan nga iya karon dinhi, kami nagmatuod nga kamo magtiayon na sa mata sa Dios ug sa simbahan. Uban sa kanamo, kami nagadawat kaninyo ug makalaom kamo sa among pag-unong ug pag-ampo.
ug ako sa gahong sa simbahan. Sinaksihan sa tanan na aniya karon dinhi. Nagalig-on ug nanalag sa bugkos sa kaminyoon nga inyo karong gihimo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Atong pakpakan ang baptismo. Amahan namong magigugmaon, panalangini o kamumahi kining imong mga alagad. Nga sila si John ug Janet. Himua nga sila na magsulog niining mga singsing, may sama kanimo diha sa imong timpos nga gugma ug walay sukod nga pagkamatinud-anon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namong maluluyon, panalangini o kapinipiling imong mga alagad, nga sila si John ug Janet. Hatagi sila sa sarang kabuhian, nga maoy giulagway niining mga aras, aron madangas nila ang ilabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namong maginud-anon, panalangini ug damdamin kining imong mga alagad, nga sila si John ug Janet. Himua sila nga magatuon ug maminaw sa imong balaan nga mga pulo. May himong mga tinuod nga Kristohano, nga magpaila o magsaksi kang Kristo niya sa ilang pagpuyo sa kinabuhing ninyo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mahulog. Kung sa itawag mo ang gamit, pinag-figure mo. I love. I love. Kasi ba? I love. Nauli, gabisan ka sa, Binabisan ka rin sa dili ko ikaw lumiban. dili ko ikaw lumiban. Isulo ug apili, Isulog o kapingi. kinigsing-sing, Kiningsingsing. nga maoy pasali Nga mao'y pasalig sa akong bulpa. sa akong luma. Kung pagkamatinud-anon, O kababatig nanon sa ngalan sa Ama, sa ngalan sa Ama. ug sa Anak, O sa Anak. ug sa Espiritu Santo. O sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ibos ang... Ang flower girl. Isga, My love, launi, laumi, nabisan kalusa, nabisan ka lisa, dili ko ikaw lumiban. pilit mo ikaw lumiban, Isulo, solo, abding, amping, kinigsing-sing, sinising, nga maoy pasali na mo'y pasalig sa akong bugma, sa akong luma, ug pagkamatinud-anon kanila. o pagkamatinud-anin kanino. Sa ngalan sa Amahan,
ngalan samahan, ug sa anak, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ubos. My love. My love. Isang alos ka, Bisan ka sa dili ko ikaw kaligdan. dili ko ikaw kaligtan. Tugyan ko kanimo Itugyan kanimo kining mga aras ining mga aras. nga maoy timaan Gamawi timaan sa ako pag-alagad, sa ako pag-alaga. paghigugma, Paghigugma ug pag-unong o pag-unom alang sa imong kaayuhan. alang sa imong kaayuhan. Alang usab sa mahimo natong mga anak. Alang usab sa may mga itong mga anak. Sa ngalan sa Amahan, Sa ngalan samahan, sa Anak, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Amen. Dawaton kini Dawaton ko kini, ug nagasaad ako ug nagasaad ako, nga makigbayayo kanimo nga magpagtimbayayo kanimo, sa hustong paggamit sa hustong paggamit, ug pagpakabala ug pagpakabana, alang sa atong katigayon. alang sa atong katigayon. Sudlan na. Ay, dili. Sudlan na bakan. Sige sa inyong bulsa. Dapat ka naman sa ako. Palit. Oh. Hindi na. Ayaw ihatag. Ayaw ihatag. Ay, yatag simbana. Ayaw ihatag. Naya ang ihatag. Minahal kong John o Janet, ako magatugyan kaninyo nining Biblia. Diin na isulat ang mga pulong sa kinabuhi. Himuha kini ninyo na siya nagiya ug sukaranan sa inyong kinabuhing ninyo supay karon hangtod sa kahangturan. Amen. Amo kining dawaton Amo kining dawaton, Son, sa tumang pagtahod sa tumang pagkahon, kinasing-kasing daw. kinasing ngayon. Buhod. Tapos, isa to sa veil. Lucky, asa mong lucky sa bell? Pare sa belo. Babae. Dito pikas. Sa ulo ang babae. Abaga ra sa lalaki. Ulo sa babae. Yeah. Ang peril. Pokpok. Relax lang. Kaya nag-away. Tora o tora. Saan? Kasaluyo.
Yan na lang sa abaga sa iyang sinina. Sa buhok, sa ulo. Lord. Halihog, halihog. Mag-ampo kita sa Dios alang sa bagong inasal, kansang kami yun nagulagway sa panalipusan ni Kristo ug sa iyang simbahan. Sa matag pangabuyog kita moingon, puna kami sa imong gugma, Ginoo. Puna kami sa imong gugma, Ginoo. Alang sa tibuok Kristohanong katilingban nga ulang buong takinidiha sa hugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Puna kami sa imong gugma, Ginoo. Alang sa bagong kinasal na si Jan ug Janet, nga hustaon unta sa kanunay ang ilang hunahuna o kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Puna kami sa imong gugma, Ginoo. Alang sa tibuok kalibutan, nga muhari unta ang kalinaw o pagsinabtanay, magampo kita sa Ginoo. Puna kami sa imong gugma, Ginoo. Alang kanatong tanan nga misaksi sa bugos sa kaminyoon nga walay pagkabadbad, mahatagan unta kita sa maayo panglawas ug mahilayo sa tanang lautan. Magampo kita sa Ginoo. Puna kami sa imong gugma, Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga mihalina sa laing kalibutan, nga magkatambong unta sila sa kumbira sa kasal dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Puna kami sa imong gugma, Ginoo. Langit kong Amahan, Iusa kami sa imong gugma nga walay katapusan, nga imong ipadayag dinhi ni Kristo, diha ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pangayuon ta sa Dios ang iyang walay puas nga mga panalangin alang ni John ug ni Janet. Santos nga Amahan, magbubuhat sa kanang kalibutan, ang nagama sa lalaki ug sa babae, sa imong kasamaan, tinugdan sa panalangin alang sa kinabuhi nga minyo. May mamuyo kami nga mapaubsano alang niining asawa karon, nga karon adlaw nahiusa sa iyang bana, dinhi niining sakramento sa kaminyoon. Bukod sa unta kaniya ug sa iyang bana, ang labing bugos mong panalangin, aron mangalipay silang duha sa imong gasa sa gugma nga ilaha sa mga binyo, ug aron madungagan ang simbahan pinaagi sa ilang mga anak. Ginoo, magdayeg unta kanimo silang duha sa panahon sa ilang kalipay, ug budangop kanimo sa ilang mga kaguol. Malipay unta sila sa imong hinabang diha sa ilang mga buhat, o masayod unta sila nga ikaw nagauban kanila diha sa ilang mga kinahanglan. Mag-ampo unta sila kanimo tipon sa katilingban sa simbahan, ug maimong mga saksi dinhi sa kalibutan. Makadangat unta sila sa gulang nga paniwigon, tipon sa ilang mga higala, ug sa katapusan, maabot sila sa gingharian sa langit. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
palihog na libro. At atong isunod ang